tayo binalunan. Alas sa isla ngaram. Manan tayo nakan. Paris po kantora ito na yan. Beef Paris mani with egg. Ang durma dyan yan. Shawarma. Tayo shawarma nih masarap na rin eh. Tabi ko tayo shawarma. Sama tayo fishball. Lagap dyan. Big tambay ito po. Inyog mo. Halo, gusto kayo? Taro, Pangasinan ka? Ilocano. YouTube. Vlogger. Vlog ko ikaw. Sana si Aqua. Shawarma. Natamikin tayo shawarma yun sampai ka. Baka bintan na nih. Ketayot kinatan. Plaza na kiniya, plaza na binalot. Kibawal ta public lang yan. Amaray labay kuya, isukin na shawarma ay. Dibari dyan ya. One of the awardee na kaya 1968. Most cleanest town of the Philippines. Kanin na tayo may kindi manay. In-award the Malacanang. Pero mas guwapo lang natin yan so binalunan. Hello. Anway ni Ray totoo, lalo jara batang na istoryaan. Mana kaya order tinin magano. Kota kayo ah. Walay beef data, beef. Yes sir. Ay entam sa Pangasinan. Pangasinan ka. Yan po sir siya. Ay sika. Dili tani kini ya. Wala YouTube channel ko. Pangasinan, mga orderak na yan. So with cheese Sigara sir. Ito labay mo. Labay mo. Regular o with cheese? Gagawin na ni. So na iyan beef. Shawarma with cheese so labay ko. May rapitan o araw? Rap. Kalau mo tayo yung regular walang cheese. Yes po. Okay. kaya mo labay sa walay cheese. Ang tamara ka masarap may walay cheese to. Ay, harap yun ako cheese. May nut cheese ka lang. Yes naman. Kalau mo tayo rin kakaroten ken Pangasinan. Kailan kayo sir eh? Sana sinto si kayoy. Dagupan kami ni sir. Dagupan kami ni. Ayun dadayo kayo dyan. Oo. Sampa kayo na, dagupan. Walay pinapahamil at dyan. Ayun. Magkapigarak yung mga takin eh. Rap at agaw-agaw. Walay aga pare-parehas sir. Walay isang laso. Basta sa kabuban natin sir. Depende sa customer. Hindi ako. Asaga unora. Marakap. Sino maragap dyan. Agaw-agaw kayo dyan. Marakap sa pagkawan na dyan eh. Alay. Shawarma at tingkaran tuwi kanya raha. Raha. Marakap na ingan. Kaysa di magdagro. Ang prod Maxilya. 100 ya. Rap adik yan. 7,000 na. Araw. Masarap to.
Subscribe kayo ay YouTube channel ko, Manpangasinan tayo. Sa YouTube channel ko, sir. Manpangasinan tayo. Ay, mapali. Duara aro may kyan, amis aki walay chisto. Bangus, Pangasinan, Burles. Hindi kabaluyan man ay. Pangasinan. Garjad. May balibin, sir. Di baliw mga dan. Sampabian, sir. Ay sampabya, dili ka rawin akar mo eh. Anos labak, sir. Oh. Sa lasos lang, sir, natin. Hindi man 120. Ay 120 man kila na. No, naanak mga lino pa bangon paano 50 la. Aga, ang arawigan, sir. Yan ay. Ini aro Pangasinan tayo. Lipat yung tampo do. Kasumpalyo Sa lasos lang natin. Nani tayo baga to si Busing, si katoy manager ko Which is ya? Yes po. Ini 50 may sakay. Yawar mo. Nagkakaroon tayong taga-tagupan. Panunin ko radya ito. Ano natin na kay YouTube? Sige nga rin nyo. Raha. Raha. Si kayo, Rahan doa. Hindi, shawarma po. Shawarma. Initial yung may Raha. May aking gawayo ay shawarma, sir. Saan gawa? May aking gawayo, sir. Kita trabaho kayo, si Ren. Kikilon da tara, isa shawarma yun. Kikilon da. Kapi-kupit Ayos, men. Ibali, talibre namin ang gatinom. Hanggat impi mana ya libre. Enak sawal lara dia, nalingling lara, ganadora. Alagag ka, tabayaran ko ni Busing, jay. Tiga naman araw. Take out na po, sir. Di jalay ka, nabidyo dalang ay. Ay, yan. Tiga na? 110 po. Uwi lang tayo, nakalimutan. Ay, go. Ay, amang kapichis to. Oh, Kanya go miya. Thank you araw ha. thank you po. Salamat. Salamat. Wala kayo dyan binalunan, may shower ba kayo? Ato isang sangkara kapat binalunan. Ang kadabisan. Salamat. Shawarma. Sige, takanan tayo magano, agagi It's even better. Si Karo tayo, yan, mga liyo tayo, ito may lakom. Boba milk, sir. Boba milk. Waba milk. Boba milk, sir. Boba milk. Boba. Yes, sir. Boba milk. Diyan, binalunan. Diyan binalunan, awa. Yes. Ang gasa ng kabat niya. On. Sige, may small labat si Ren. Tigara, sir. Sakit labat. Okay. Tayo ba mayo eh? On. Agit, yes, sir. Lagi. Ang gasa ng mat. Mapapanggasin ng kabat. Sarap dun. Tagalog. Aki agarap kayo pangasinan na eh. May asawa ko, sir. So, Pangasinan niya talaga. Oh. Maong. Bali-bali. Tagarakal sa tudyaw niya. Agaw-agaw niya nga mo niya na sa totoo ha. Lalo na kagkayari uran. Maratagap. May Paris, Pontora, Sisig, Renyog. Mangan tayo, tao yan tumailakon nun kinay. Venice. Yes, Venice. Venice. Sugar. Kian aramay kian man krik-ribon sugar jara ulah. Aray man krik-ribon sugar. Healthy to, sir, kasi po, hindi, unlike ng milk tea, powder siya, bukod sa powder. Ito talaga milk. Napigara mo so, naalala ko mabasot agaw-agaw eh. Ay, depende po sa Sa weather. weather. Silsuran kasi, magsilsuran niya rin naman. Oh, Magano ay, yamuitan. sige na ba? Pigara, barang ko daw. 55 po. Yes, sir, ma'am. Ulang ya. Ma'am. Ya alam pa niya magano ay. Boba milk. San Pigari ko lang ko na eh. 15 po. 15. 15. Alag ka magano Diba taga mo ni Norris Kaya Sige tayo na ba, diba? sir? Walay kin na mo, ang baby kala mo. Walay kin toya, straw. Ay, straight to mga nakilabat. Sa kilabat. Paway ang tiyay kan. Lakonan Venice ya, anti tawag to ya. Boba milk. Okay, sir. Orderita. Yes, sir. Yes, sir. Boba milk po.
Wala yung to. Gibaton kaya kargaton na. Hago. Hago may kargato. Pearl po. Pearl, okay. Black pearl. Black pearl. Tapi siya shawarma na dyan. Yun, pila-pila oh. Naguntutong dahil yan. Mga saliw. Nani, mampis birthday mat di man na eh. Yes, ma'am. Baba meal. Ito na oras ko yung gagapo eh. Nung minsan sa alas 2 or alas 12. Dad. Kahit alas 7 ganito oras. Nani, kalasite. Nani. Baba meal. Baru-baru lang dyan, Pangasinan. Baru dyan, Pinalunan. San-san-saki lang India, makasalita yung Pangasinan, katun doon harap tira, may istorya tayo kawa. Yes, ma'am. Yes, sir. Sarili mo franchise. Tawag. Hindi po. Good. Paano mo nanunutan yung business eh? Ay, nan sa Mani, sir. Mandigin kanila. Hanggat sa'yo asawa. Ay, assume. Ama na may account puti. May simana, katutong Pangasinan. Tagupan na lang, tagupan. Dagupan. Bali-bali naman ay, business ka na, may man lalatoy shawarma ay. Sawa to, di bali-bali, manting work ha. Ay, asungaran ko, sir. Nalagop ka na araw mo yung Pangasinan. Ay, 3 months good, sir. Ang takwas mo ang Pangasinan. Lukano pa balot, dati. Kasi wala mo la experience ko yan ng trabaho sa man. Sana Misis ko, Ilocano mo, pero ay, Lucan. Hindi man. Pangasinan ulit tungtungan mo. Si mother ko, sir. Pangasinan. Lucan. Ay, Lucan. Kaya may Jekyll, arami na labod trabaho sa Manira Jaya, may istoryaan. Unwind. Okay, so ayan, vlog tayo gagiyot yan. Diyan Pinalunan Pagngarem. Para sa activities dyan lahat. Okay, no kilalamat awa, mananang tilamat. Thank you. Kerja nih, no labi silo darah raya itu kan. Ada plaza mana? Municipal hall. Tadi ini tayo. Ay, sino mana? Paris. Oke. Kira tayo nakan. Paris with egg. 40 pesos ko no. Paris mami, Paris hindi, kung ni mag-replace uray. Tugaw, ito. Tawayan tayo, awa. Paris. Kutsarang ding. Kutsarang nga pangalay ito, tatlo pa. Ay, daunag na. Ayun na. Niya, bawang tayo ito eh. Guwapo. Kamera o siya? Sigangan. Hindi. Mas guwapo ka na. Sarap. Paris mo na yan. Yung oras kayo nagrurug ito nga eh. Alas 2. Tapos hingga na. Alas 9 kung kano na. Man Pangasinan tayo. Man Pangasinan tayo. Yan eh. Ini Paris. Lah.
Tatlo po tita, 1 po. Pero ngayon tita, 100 na lang kasi naabot lang. Pauwi na kami ng sumpa. Dakal ni yung sasabi, totoo. Ganaan yung bilungan dyan, dakal ni yung sabi. Sumampang kasi na. Ganda. Adalan tayo pang Pangasinan dyan, dakal lagwanta. Sumampang kasi na. Hindi. Tukano la, tukano labat. Dito, 95 po na lang. Eh, masarap nih masarap. Hindi na lang. 40 sirin, bos. Pwede na bayar. Ah. Wala. Pila lah. Sabi rin totoo na yun eh. Mayaman sabi. Sige sirin, kakaaraw Diyan ni Manindi ay istoryan tayo. Ito ang bibilungan lang. Sambutan may mga Paris.